si Papa karon di ay. Ito ngawa sa kuan daghan kay sagbot dere. Ang maayo na lang diyan, maligid na lang dito para abot ni Papa hindi na siya masakit. Sige. Ay, ano na lang. Manilig ko karon para nag-abot ni Papa. Dili na lang ko. Ay, dili na lang siya basuko. Anak na dito, uy. Kapoy kaayo mo manilhig man na yung taon gusto ng trabaho. Sagdiin ay. Bahalag sabaan ko ni Papa. Unsa ka kung buhato na ni ron? Naman ako glaba. Ay, po hindi ko na naman ako glaba. Manglaba sa kubi, pistot. Uy. Meanwhile. Oh, karon guys, so manglaba ko ron guys, so maura ni usa guys, so katugan ni makita ko ninyo, pero kani gipangsugo mo ko sa kong Papa na palabhon kay kunyari, kabot niya karon para di ko mabunikog kay maura biya ni usa ka labhon bungot sa ulo. May ganit kaya pa sabon, lukuno na lang, pobre kay mong CR dire, ngalam o sa takay basin may muta. Pobre mong God. Pero na dito si kinsa to ang gitabangan ay kato si Tutong Tugsok dito. Ingon to na kanang gitabangan ni itabangan siya ni kinit dyan. Basta kinit si Kinit lambot lang si pangalan ko. Kinit ang pangalan daw ato. Idula dyan ako sa tugsok dyan. Grabe kang katawa. Maabot sa bukid oy, kinatawhan anak. Anak kinatawhan. Grabe, hindi ko kinatawhan noon. Linaw-linaw bon. Perbiha to noon. Pero karon guys, nag-budget rin ni guys. Sa semento ako nagkuan diri guys. Oh, semento ko. Wala may kanang para kuan. Hasol tayo. Sila dito na tanaw ng TV. Ako, gipanabar ko diri. Pero maayo, kay usara. Ano lang sabi, kay usara lagi palaba. Maura po na, maura man sabi. So, karon guys, so, nang laba ko ron, para ni sa akong Papa. Para di sa magagalit siya. Para nakabot to, lipay kay to. Lipay kay to siya. Anak to. Anak to rog si Santa Claus. Sig anak. Pero di na makisaba na yung ko nag-video. Bahala siya. Siya, makakaw siya. Tura ila kuwan. Yung kauban niya. Kuwan. Ito yung kauban dito. Ila to. Tura. Nya, ako rin yung palabhon. Hasula. Hugas ako. Kapuya. Bahala siya. O, di ko manlihik. Di ko budyon. Diba, labar ko. Hugas. Wala na kapot ang tuloy eh. Hilak na sa tuloy ni kabot na itong daliro. Kapuya. Hinabuhi Hapit na ang tapista din eh. Ini ka
ka disperse ni ka 11. Ni ka 12. Pista na pero ting uwan. Grabe. Jalan. Unsa ka? Wala. Grabe ha kinabuhi ah. Ikaw may pagnitabang na lang kanako dire. Kaysa magtawag kanako dire. Doon gani kayo. Ay, kapuya namang was-was ako. Tiyak, tingog na ko eh. Pagabuyag. Wow, kung gamay ato guys da. Mana cukup? Ipat na lang ang hangin. Maayo kay usahay sa dun. May kanya upat. Kuha lang ko usahay. Very nice. Baita. Daghan hunda. Kwenta ng laba na tanan. Kaya sila, uman kang laba. Buntit mo. Masang hay-hay-hay. Hala nih. Đây này cả to to tung sơ